Marcos Kapitulo 9. Siya miingon kanila, sapagkat tinuod mga ingon ako kaninyo, nga adunay mga nagabarog karon dinhi nga dili pa una makatilawg kamatayon, hangtod nga makita na nila ang gingharian sa Dios nga mahiabot nga may gahom. Ang pagkausab sa dagway. 2. Ug tapos sa anong kaadlaw, giuban ni Jesus sila, si Pedro, ug si Santiago ug si Juan, ug iyang gidala sila sa pagtunga sa usa ka taas nga bukid, nga sila ra didto. Ug didto sa ilang atubangan nausab ang iyang dagway. 3. Ug ang iyang mga sapot migilak sa hilabihan kaputi, nga labaw pa sa kaputi gumikan sa bisan unsa nga pagladlad nga himuon dinhi sa yuta. 4. Ug kanila mitungha si Elias uban kang Moses, ug kini sila nakigsulti kang Jesus. 5. Ug si Pedro miingon kang Jesus, magtutudlo, maayo gayud nga ania kami dinhi, magbuhat kaming 3 ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moses, ug usa alang kang Elias. 6. Ug siya wala man ugod mahibalo kun unsay isulti, kay nangalisang man sila sa hilabihan. 7. Ug unya usa ka panganod mitabon kanila, ug gikan sa panganod migula ang usa ka tingog nga nag-ingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga, patalinghugi ninyo siya. 8. Ug sa mikalit sila pagliraw aron sa pagtan-aw, wala na sila'y lain pang nakita uban kanila kundili si Jesus lamang. 9. Ug sa naglugsong sila sa bukid, iyang gitugon sila sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod sa ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na gikan sa mga patay. 10. Busa ang maong sulti kitipigan nila pag-ayo, nga nagpangutan anay kung unsa kanang pagkabanhaw gikan sa mga patay. 11. Ug kaniya nangutana sila nga nag-ingon, nganong magaingon man ang mga eskreba nga si Elias kinahanglan kuno nga mauna usab sa pag-anhi. 12. Ug kanila mitubag siya nga nag-ingon, tinuod nga si Elias mouna sa pag-anhi aron pagpasiguli sa tanang mga butang. Ug dili ba nahisulat man mahitungod sa tawo, sa anak sa tawo, nga sa ingon magaanto siya sa daghang mga butang ug pagatamayon. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhina, ug siya gibuhatan nila sumala sa ilang gusto, ingon sa nahisulat mahitungod kaniya. Giayo ni Jesus ang usa ka bata nga lalaki nga may mahugawng espiritu. 14. Ug sa paghiabot na nila sa mga tinun-an, nakita nila ang usa ka dakong panon sa katawhan nga naglibot kanila, ug ang mga eskreba nga nakiglantugi kanila. 15. Ug 15. Ug sa ilang pagkaalingat kang Jesus, diha ang tibuok panon sa katawhan nahibulong sa hilabihan, ug nanalagan ngadto kaniya ug miyukbo kaniya. 16. Ug siya nangutana kanila, unsa bay inyong
gipakiglantugian kanila. 17 Og kaniya usa ka tawo sa panon mitubag nga nag-ingon, magtutudlo, ania gidala ko kanimo kining akong anak, kay kini siya ugod aduna may espiritu nga makapaamang. 18 Ug kun kini siya abuton na gani niini, bisan diin siya idakdak niya sa yuta, ug mubula ang iyang baba, ug mukagot ang iyang mga ngipon, ug mukiwi ang iyang kalawasan. Ug gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa pagpagula unta niini, apan wala sila makahimo. 19 Kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, o dili matinuohon nga kaliwatan, unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pagpakig-uban kaninyo? Unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pag-antos kanimo? Dad-a siya dinhi kanako. 20 Ug gidala nila ang bata ngadto kaniya, ug sa pagkakita sa espiritu kang Jesus, sa kalit iyang gilubag-lubag ang bata, ug kini natumba sa yuta ug nagligid-ligid nga nagpabula sa baba. 21 Ug si Jesus nangutana sa amahan niini, unsa na kadugay ang iyang pagkaingon niini? Siya mitubag nga nag-ingon, sukad pa sa pagkabata. 22 Ug sa mga masubsob ginatukmod siya niini ngadto sa kalayo ug ngadto sa mga tubig aron sa pagpatay kaniya. Apan kung aduna may arang momahimo kang alang kanamo, kaluy iintawon kami nga tabangi kami. 23 Si Jesus miingon kaniya, kun arang mahimo ang tanang butang mahimo ngadto sa magatuo. 24 Diha ang amahan sa bata mituaw nga nag-ingon, nagatuo ako, tabangi ang pagtuo ko nga nakulangan. 25 Ug sa pagkakita ni Jesus nga ang panon sa katawhan na nagdungan sa pagsingabot nga nagdalagan ang madhugong espiritu, iyang gibadlong nga nag-ingon kaniya, ikaw espiritu nga makapaamang ug makapabungol, nagasugo ako kanimo, gumula ka, ug ayaw na siya sudli pag-usab. 26 Human sa makusog nga pagsyagit ug tapos makapalubag ug makapalit-ad sa bata sa hilabihan gayud, ang espiritu mogyula kaniya ug ang bata daw patay, nga tungod ni ana ang kadaghanan kaniya na nag-ingon, patay na siya. 27 Apan gigunitan siya ni Jesus diha sa kamot, ug iyang gibangon siya ug siya mitindog. 28 Ug sa paghiuli na ni Jesus sa balay, sa tago gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, nganong wala man kami makapagula kaniya? 29 Siya mitubag kanila, kinsang matanga, dili mahimo sa pagpagula pinaagi sa bisan unsa, gawas lamang sa pag-ampo. Gipasidaan na usab ni Jesus ang iyang kamatayon. 30 Ug sila mipadayon sa paglakaw gikan didto ug miagi latas sa Galilea. Ug dili siya buot nga adunay mahitabo niini. 31 Kay nanudlo man ugod siya sa iyang mga tinun-an ug nag-ingon siya kanila,
ang anak sa tao igatugyan ngadto sa mga kamot sa mga tao og ilang pagapatyon siya ug sa mapatay na siya mabanaw siya human sa 3 ka adlaw. 32 Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti ug nahadlok sila sa pagpangutana kaniya. Kinsa ang labing dako? 33 Ug unya miabot sila sa Capernaum. Sa paghisulod niya sa balay nangutana siya kanila, unsa ba kadtong inyong gilalisan diha sa dalan? 34 Apan sila wala motingog kay diha sa dalan na naglalisay man ugod sila kung kinsa kanila labing dako. 35 Ug siya milingkod og ngadto kaniya iyang gitawag ang napulog duha ug siya miingon kanila, kung adunay buot mahauna kinahanglan magpaulahi siya sa tanan ug masulugoon siya sa tanan. 36 Ug iyang gikuha ang usa ka gamayng bata ug gibutang niya kini diha sa ilang taliwala ug sa nakugos niya kini miingon siya kanila. 37 Bisan kinsa nga tungod sa akong ngalan magadawat sa usa ka gamayng bata nga ingon niini magadawat kanako ug bisan kinsa nga magadawat kanako magadawat dili kanako kun dili kaniya nga mao ang nagpadala kanako. Ang dili bato kanako dapig kanako. 38 Ug si Juan miingon kaniya, magtutudlo dihay tawo nga among nakita nga nagpagulag mga yawa pinaagi sa imong ngalan. Og amo siyang gidid-an kay wala man siya magasunod kanato. Apan 39 Apan nitubag si Jesus nga nag-ingon, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay bisan kinsa nga magahimog milagro ginamit ang akong ngalan nga makaako lang dayon sa pagsultig daotan batok kanako. 40 Kay ang dili batok kanako dapig ta nato. 41 Kay sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga magahatag kaninyo bisan usa na lamang ka baso kakabo nga tubig aron ipainom kaninyo tungod kay nagapadala kamo sa ngalan ni Kristo, dili gayud siya mawad-an sa iyang balos. Mga pagtintal aron sa pagpakasala. 42 Apan 42 Bisan kinsa nga maga-angin aron makasala ang usa niining mga gagmay nga nagasalig kanako maayo pa lang unta hinuon kaniya nga kun gikahigtan siyag dakong galingan nga bato diha sa iyang liog o gikatambog siya didto sa dagat. 43 Ug kung ang imong usa ka kamot mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla kini kay maayo pa kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan pungkol kay sa may duha ikaw ka mga kamot apan igabanlod ka ngadto sa impierno sa kalayo nga dili arang mapalong. 44 Diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. 45 Ug kun ang imong usa ka tiil maoy makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla kini
kay maayo pa kanimo nga magasulod sa kinabuhi bisan bakul kaysa may duha ikaw ka mga tiil apan igabanlod ka ngadto sa impierno. 46. Diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. 47. Ug kun ang imong usa ka mata maoy makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita kini kay maayo pa kanimo nga magasulod ka sa gingharian sa Dios bisag usa na lang ang imong mata kaysa may duha ikaw ka mata apan igabanlod ka ngadto sa impierno. 48. Diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. 49. Kay ang matag usa pagaasinan ug kalayo ug ang tanang halad inihaw pagaasinan ug asin. 50. Ang asin maoy usa ka maayong butang apan kung ang asin mawad-an sa iyang kaparat unsaon pa man nimo sa pagpabalik niini sa iyang kaparat, bato ni ang asin diha sa sulod sa inyong kaugalingon ug pagdinaitay kamo sa usag usa.